Kung ikaw na igsoon, kabantay ka nga, sige kag atake sa yawa. Nakita sa yawa nga there's something great that will happen ahead. Sa unahan, igsoon, nakita na sa yawa. Mao na nga, karon atakihon ka. Tistingan dyo ka, biklon dyo ka, suwa ka ng hilabot. Para wala na kay gana mo apil og prayer meeting, Bible study, any activities sa church. Kay di gusto ang yawa nga mo seryoso ka, mo penetrate ka, kay ang tinod nahadlok ang yawa sa future nimo, kay mahimo kang banggiitang alagad sa Ginoo or something unsa may pangandoy nimo nga matuman ba. Ang yawa again, so dili gusto mo uswag ta, dili gusto mo asinso ta, nahadlok lang ang yawa nimo, maong atakihon kanya kanunay, maong mag-struggle ka kanunay, daghang battles kay bulabugon ka sa yawa, kay ngano man nahadlok ang yawa igsoon nga usa ka adlaw mahimo kang banggiitan nga instrumento sa Ginoo. Usa ka adlaw pauswagon ka, paisinsohon ka sa Ginoo ug di gusto ang yawa ana, no? Mao nang maningkamot ang yawa nga atakihon kaniya. Kung ingani ang nahitabo ninyo, paglipay kaysa unahan ay hayag. Kung karon gihasol kag ayo sa demonyo, grabe imong pagsulay, testing, grabe igsuon ang pagbuak sa imong kasing-kasing, paglipay kaysa unahan, naihayag ana igsuon. Naihayag kay nga ugma ana, ang yawa mahadlok lang, ang yawa di gusto nga maabot ka didto, ang yawa di gusto nga matuman na, mao ang yawa gusto nga bungkagon imong kinabuhi karon. Apan ayaw lang kalimot sa saad sa Ginoo. Kung siya dapig nimo, kanang yawa di akin sa mga demonyo dili na kalupig nimo. Kung sige ka giatake sa yawa, usalay mo pasabot na, kusgan ka. Nay future nga nindot kayo nga dili gusto ang yawa nga may tabo na. Nay naani mo nga importante kayo, nay naani mo nga valuable kayo, nay naani mo igsuon nga epektibo kayo igsuon para sa buloton sa Ginoo. Nakita sa yawa maybe na nahensya nga mo success ka puhon. Puhon mahimo kang magmauswagon in everything you do. Mao nang yawa sa karon palang daan, naningkamot siya og atake nimo. Mao nang ayaw ka surprise kung pirmi ka atakihon sa yawa. Kung pirmi ka bulabugon, pirmi ka disturbuhon sa demonyo, kay tinuod naani mo nga gikadlukan sa yawa. Gusto sa yawa igsoon nga mabungkag imong relasyon sa Ginoo. Gusto sa yawa igsoon nga mulayo ka sa Ginoo. Mo distansya ka, mo kangay imong relasyon sa Ginoo. Bisihon ka, busy diri, busy dito. Wa na kay panahon sa Ginoo. Ang yawa dito nagpaluyuan na kay gusto sa yawa bungkagon imong relasyon sa Ginoo. Kay nakita sa yawa na inaani mo nga kadlukan niya. Naani mo igsoon nga makapashake, makapauyo sa gingarian ni Satanas. Mao nang gusto ang yawa nga bungkagon ang imong kinabuhi karon palang daan. Kay di gustong yawa nga mo serious ka sa Ginoo. Why? Kay kung the more ka mo serious, mo paduol sa Ginoo, kay baw ang yawa. Ay delikado ni, anointed kay ni. Kuyaw kay naghiyas, kuyaw kay nigtalent, gift maghihatag sa Ginoo. Di ko gusto nga matunong ni sa tawag sa Ginoo. Dili ko gusto nga mahimo ning alagad sa Ginoo. Dili ko gusto nga mahimo ning professional dato nga businessman kay mo support ni, mo sponsor ni sa bulaton sa Ginoo. Gubuon ko ni, mauna igsoon. That's the reason why nganong si Satan ganahan mo atake nimo kay tinuod nahadlok ang yawa nimo. Dili gusto ang yawa nga gidesign nga plano nga ugma sa Ginoo para nimo matuman. Mahadlok ang yawa sa future nimo. Mao na ang yawa karon palang daan giatake ka. If ever nahitabo ni nimo, nag-struggle na ka, daghan kay mga attacks ang yawa nimo bitaw. In any forms, in any ways, grabe ang atake sa yawa igsoon. Paglipay kana kay gitagaan kag importansya sa yawa. Ang yawa na attract nimo, ang yawa na piktuhan nimo, ang yawa na hadlok nimo. Kay nakita sa yawa nga ay kuyaw ni, puhon delikado ni og magpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Delikado ni kay muuswag mo asinso ni. Manang karon palang daan, tanang tentasyon ihapak na ko ani, atakihon ko ni. Asa iyang kaluyahon, paminaw igsoon. Og mao ni bantaye. That is why ako mong encourage this morning. Watch and pray all the time. Pagtukaw kamo kanunay igsoon. Pagampo, pag mabinantayon, guard your heart. Ngano man, ang attack sa yawa igsoon is kanang weakness nimo. Ang yawa is Satan is so familiar with your weaknesses. Now, asa kahuyang diya kaniya atakiyon, mao nang guard your heart and way kumbiyansa. Amen. Pero mao lagi ni, once nagtan-aw ka karon diya niya sa imong sitwasyon karon, grabe yung atake sa yawa nimo. Atakihon jud ka, seryoso man ka. Atakihon jud ka kay gamitonon man ka sa Ginoo. Atakihon jud ka kay naay-naan nimo nga gikadlukan ang yawa.
Kay kung wa pa'y gikadlukan ang yawa nimo, gipasagdan ka. Pero nakita sa yawa nga naay nimo, delikado ka, dili ka basta-basta puhon nga alagad sa Ginoo. Karon palang daan, gusto sa yawa nga gubo na daan na. Kay di gusto ang yawa nga mahitabo ang gidesign nga plano sa Ginoo. Apan take heart ang saad sa Ginoo kung siya dapig nimo, kinsay makasukol or makabatok nimo. In other words, if God is for us, we are on a winning side. Naata sa kadaugan kanunay, kay ang Ginoo ming dapig man kanato.